أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksikan Engkau yang memakin kami semangat kawan Islam, yang memakin kami penanaw yang suiman. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sulang wanubantugan na matatang qadar ko Allah. Surinaw na gusto sanang nasir kanya na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusto lang wano mga bulayo kaya na mga sahabat yan, na gusto mga pamilya niyan nakasama-sama yan. Bumanginakan ko Allah, agyan kaya makampatabandingan, nabtaguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa barakah, sasadin sa pagpakanagsi, ap kesampayan sa diyang kaya makampatabandingan tanong, na makakuwaon sa guna ko kapagpagintaw niyan sang kaya dunya, na ay sampurna yan nasuka pembalingan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Balasang kanu Allah mga urip no Allah, sa kapugusaran niyo ko mga orasyo aplebat niyo si ko amanan niya na mga umuryo, bandag sa kapagpaganadan niyo ko agamatan o agama Islam, sabab sa gina ni mababaloy at itayano kapagpakabagro para tiyatano ko Allah o kapkasuatano ko mga bandingan o agamatan o agama Islam. Balasang kanunyan ko kapakasasaling ka na tayo kung barang-barang ang mga ingad sisagyang kaya duaranaw na sampurnayan na diyang kaya bandara marawi. Wamamin tanong ko Allah, mambagyan niyo sunibgayo Allah subhanahu wa ta'ala akapasadan asosira na pupaganad nilan sa ilmu siku Islam na ipuro Allah ta'ala sa mga bantugan niran na gusto mga daradatiran si isang kaya dunia na sampurnayan na si sa alungan ng mauri. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ipuro Allah ta'ala so mga daradat na gusto menang udi na bantugan numyamaratiaya na sampurnayan na sumyamaganad sa ilmu. Yang kaya kalalimutan usang kay pagpanganadan tanu sa katao, kalimudan na diyang kaya Jam'iyatul Mustaqbal al-Islami, kipantag sa uman alungan ada taraiya ahad ko kapita-pita na diay na insyaallah na mipangandagi wadyang kaya dataraya orasyo ko kapaganad si sa alungan na mauri amay ko makandadayaga so mga urip no Allah. Ayaw ito mga urip no Allah na ay man to bandingan tanong nasubandingan
amakikinang lano pisa katawan rakatano bandingan ay ayamanan yan nada palagu yan uno pisa katawan rakatano malagid so kangudahan na gusto minibulog suyo dadiyan malagid so mga datuwa usiran o tuwa mga bay malagid so barama lagu so mga baradusa ko Allah pala silang siidin makakakailangan sadyang kaya bandingan di subandingan na piyakawanwan di subandingan ausayan kukulaw lasi kukubur Allahu Akbar la ilaha illallah di sukulaw lasi kukubur kukapakapapasudian kukaturu Allah sa Quran na gusto mga sabda no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anto na ikatawing kakukubur diyan ang sudar pa apalatan ron din pakasagad diyan ang sudar pa apalatan ron pakabaling diyan ang sudar pa di kakalkaw lang wano mga manusya la ilaha illallah dudun so kalibutang yan napit teman-teman na malibutang so kubur dudun so kasimpit yan napit teman na nadar pa masimpit dayon sa pakadadayon na makatatakilid so tao at pakabaling ko kubur yan diyan ang sudar pa adad na padupuduno tao da pagari na dadarudu pa na dawat tanadaloks nga tarambisar o so tao diyan ang surar pa adiron din makapumagugupas so tutungan ay agusong giginaway diyan ang sudar pa ano manayaw so mga maranaranap agus so mga pauldul ano na yun niran so manusia bagi-bagi niran so mga anggautan yan amay kudi kalimu Allah la ilaha illallah mga punta no sa diyang kutakaturo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran may pantag sa diyang kutu kagaganat yung manusia si sa diyang kaya dunia sa katugulin yan kukubur a'udhu billahi minash shaytanir rajim hatta idha أحدهم الموت قال رب رجعون قال رب رجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون صدق الله العظيم حتى إذا جاء أحدهم الموت tama natig wallahu ta'ala sa may kamakaranisiran din ko kapatay la ilaha illallah taman sa may kasumanga manusia na mimbarat muayran din so kapatay dad nasurungan na uda pagundudan magdamiran din sa ginawairan anyak karanikiran din so kapatay tama natig wallahu ta'ala sa andadani kimbarat muaniran ko kapatay naturuno mga manusia ya Allah napakafatwa kong ka sa dunya ya Allah napakakasuya kong ka sa dunya la ilaha illallah ya Allah napakafatwa kong ka sa dunya kasara makafatwa ko sa dunya napanamanamaranakan amakang galabok ako sa mga pipi akong aninaniniba akakan sa dunya amanahon tumawarot no Allah nandadani kasandung yu tao sa diyang kutuwa pito mantaman na namargan sa kiagdaman yan sa skanyan nagkaganatan yan sa dunia yan
Pamang ninian dan ku Allah Ta'ala makakasuy sa dunia. Sa magdamian suan dengan magdamian nakapipia ginawa niyan. Puramaran niyan isulang-ulang ugalabakian sa dunia ng beluy niya na mapia. Sulang utamukian na pagusar niyan si kuwagamaw Allah. Sulang mga pamilya niyan napala niyan turuan si ku Islam. Gira ni pramisang kota manusia. Sa kapung niyan sa makaputos ang kaya dunia. La ilaha illallah. Diyan kutuwa masa. Nadapan masmo si kuwabanan yan na dunia yan. Malapan nagu pamumuluan pensuano hunian ko mga loksyan. Pamumuluan pensuano hunian ko mga watayan. Pamumuluan pensuano hunian ko mga tunganay niyan. Darudupa yan. La ilaha illallah. Niyamang ni sa makaputusang kaya dunia. Anto na mga dahi ni sembuhun wallah. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Dinanan keparo. La ilaha illallah. Dinanan mapunggulaw latig wallah. Baka makaputus sa dunia. Anto na mga day manang kutakaturu Allah din mapunggulolay makaputos sa dunia. Manaw to nagkaganatan yan din suwalay niyan sa diyon din makapuputos sa dayon sa kabangkit ako dunia. Allahu Akbar. Kaganatan yan din sa mga watayan sa disiran din makapumagilaya sa dayon sa kabangkit ako dunia. Allahu Akbar. Kaganatan yan din sa mga loksyan o pamakwad na mga loksyan sa disiran din makapkakailaya puruman. Kaganatan yan din sa diyan sa diyon din pakasong puruman. Na kaganatan yan sugal bakian sa diyon din pakasong puruman. Anda mga day pakasong. Wa min waraihim barzakhun ila yawmi waba'athun. Katan sa kubur, kerusang dan kukubur, katalantang dan kukubur, sa magyug sa di magyug. La ilaha illallah. Katambunan dan kukubur, magyug sa di magyug. Kebelag dan si ku dunia yan aku semangat tunganay niyan. Kebaya pensadi kebaya. La ilaha illallah. Ay mga day katinian ko kubur. Ba mga day sa saragun. Ila yaum yub'atun. Taman sa dikabang kita ko dunia. La ilaha illallah. Taman sa dikabang kita ko dunia na matatalantang din sa manusia ko kubur yan. Mahurip no Allah. Diyan na ni mantu. Ima pendiruwurtan wadiyang kana nagkaulaw-ulaw manusia ko kubur. Siya ko na tanarong pankasoldi. Nadaan tanwanduna na diyang kuta sakratul maut. Agyo to din so, puntod na kapakapamblago niya wa agus subadan. Ituro Allah Ta'ala sa Quran. Wajaat sakratul maut bilhaq. Dhalika ma kunta minhu tahid. Minitaling umaw sakratul maut subnar. Anto na benar minitaling umaw sakratul maut. Minitaling umaw sakratul maut subnar. Ayu tu subnar kapakapembelagu manusia agus kebabayaan niya nagalabakyan sa dunia. Yuto subnar kakebelagaw manusia kudar bupayan. Yuto subnar kakebelagaw manusia kuwatayan. Dito sebenar akak keblagaw manusia ko tamok yan nagusup power yan. Dito sebenar akak keblagaw manusia ko mga layok yan nagusup mga tunganay yan. Wajaat
sakratul mauti bilhaq. Minitaling umao sakratul maut subnar. Antuna mga daya benar. Kia benaran sumanusia sa mata-mataan. Ada baliya diyang kaya dunia. Da baliyo kia aksan yan ko tamok sang kaya dunia. Ayaw niya kipantagyan ko tamo kapiagat dengan yan sa mayaw matenggaw ating. Nasubusot lot-lo lapis sa dini sa maputi aminitulun yan ko tamukian ko kubur. Anto na ay benar. Aminitaling umaw sakratul maut. Benar aminitaling uman yan nagkiabnaran sumanusia sa daabali o kiakran yan ko kadato. La ilaha illallah. Yaganatan yan so kadato yan na pagwitan ko kubur. Namlagi sira na gusuda kadato yan. At lo-lo lapis sa dinis aman diditariran ko kubur. Dan yan ro kawi di suka susulutan ni ron. Dan yan ro kawi di suka babaluhin niya na uluan na gunakuda. Dataratar sa mga tao ko kakisulkian ko kubur. Anto na iminitaling umaw sakratul maut. Minitaling uman yan subnarak kaganatan duno manusia sulang-ulangon tamanap kabubayaan yan kudunya pa ang anugunan yan. Dalika ma kunta minhu tahid. Diyan ang supapalaguyan ka. Diyan ang supapalaguyan ka kapatay na imanto na miyaburukos kaon. Diyan ang supapalaguyan ka kapatay na imanto na minipos gawa ka. Diyan ang supapalaguyan ka kapatay na imanto na minimbala ka kasalud na palaguyan ka. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Minitaluh mau sakratul maut subnar. Diyan supapalaguyan ka. La ilaha illallah. O pamakukir na tamok so kapatay na maranduno mga alay tamok sa dunia. O pamakukir na bagar so kapatay na maranduno mga datu mga babagar. La ilaha illallah. O bitiru Allah ta'ala sa Quran. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما وليست التوبة للذين يعملون السيئات دين فقطوبة داك فقطوبة مغتاو ودين قلولا سمغررتا حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Taman samay kami akatalinguma. So kapatay ko isakiran na yan kaptubat. La ilaha illallah. Dinan so katubat to Fir'aun. Aso kinigal diyan kuragat. Nagyang kutwa pala niya matay so mga pagtaon yan. Naminititig sa puso yan na andin ni kapakakasoy niyan sa dunia nagtubat ko Allah. Nasukya pakaginoan yan sa miya kaysa na miya kagiraw. Inni amantu bi Rabbi Musa. Mata nasak na pirate ako sa tuwa ni Musa. Na Diyos lano Jibril na din makambuat. Sama na niyan na miya pagladudun si kuragat. Diyan ang surat aruto sa mga tawa yakap tubat yan na daan dunami sakratul maut. Diyan ang pamakataubat no Allah kanadalataran ng mga tao. Uri niyang pakataubatan sa mga tao sini patapatay. Siko din yan di kamparadusa ko Allah. وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ. Di pun pakataubat no Allah sa mga tao niya matay siran nakapapantaga na uungkir niran sa Allah. Ulaika a'tadna lahum 'adaban alima. Dia mga tao nan naipagtadamikiran ng tigo Allah ta'ala suspityaman taman na siksa amalipres. Maulit no Allah. Aluin tanusuko laula si sadyang kutuwa kapakaliw niya wa mu'min agusok na wa mu'min na baladusa ko Allah.
Paganayron na sa mga mu'minin na malbuda kapliyo unyawasi ko mga ginawairan. Ugaid nagyang kutuwa mga kufar na margun sa tama na margun na kapliyo unyawasi ko mga badaniran. Sa taman sa inibarat Rasul sallallahu alaihi wasallam sa dataro sa tima na kambing asang kutama sa awiyag na pluda sununad yung kutu ako balian na diyang kuta kasasakitiron na datarutu udi na sobraro penso kasasakiti ko tao amaratay amal sa kapakaliwaw malakal maut kunyawan yan. Allahu Akbar. Uyag-uyag kambing apludas nun so kubalian na so kasasakitiron na sobraro pen sa kasasakiti kung manusia amaratay amal apakaliyon o malakul maut sunyawan yan kubadan yan. Ganon. Okay na sa mga mu'minin na pitaman-tamanan ang malbuda kapliyo niya wairan. Sa taman sangkutan masa kapliyo niya na miya kataling umakiran sa mga malaikat to Allah. Agyang kutadigan nilan sa kapasadan. So, mu'min na malay parati ako Allah sa kakalbudiron sa katugalinian ko Allah. Ito Allah Ta'ala sa Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ganun. So mga tao, mga alay parati ako Allah na makataling umakiran sa mga malaikat na susuguno Allah naturunan ko ta mga malaikat ahay mu'min amalay parati ako Allah na di kapkalak ay maano na di ka kawan nagu di ka kalak sang kanan na akapakasagad rikaw kapatay ang kayo no naya katarusan ka na susurgaw Allah la ilaha illallah miya paypas din so kalak na gusto kawan ko puso yan adyang ko ta mu'min sa kapakasagad yan ko kapatay na gusto kapliun yawan yan sakyan ganyan ko kapasadan inib gayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Sangko tauras namliusun yawaw mu'min sa malbud sa tama na malbud namliusun yawaw mga kufar agus sa mga baralusa ko Allah sa margun sa tama na margun. Ikadua namliwad yang kutuan yawa si kubadan o mu'min na mamut sa tama na mamut niya barang badadang sisa diyang kaya dunia na taman si kulangit adyang kuto amanan niya na kamutang kuta niwa ang kuta mu'min naway nasubarado sa ko Allah na andede ni kapakaliw niwan yan na miya barumbad mambusang kayang balabala sumadu sa tama na madu apalayong pupakabaw sa mga kaadno Allah sa mga malaikat gusto ayamanan niya na mga apdakaan sa ini sisili airan nagunig kakagwada iran ay abod yung pakabaw na sa mga G na gusto mga manusia. Pada mapunggulaw lang ang orit no Allah. Ngayong kuta mu'min, na ikapdis kanyan no Allah. Nagyang kuta kapliyo niyawan yan, na miyaning gapusan sa kakabantuan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaning gapusan so kapliyo niyawan yan sa diyang kuta panalamatian ko Allah. Sabab, sagyang kutu aki apakaturuno ng mga malaikat tapi anutulan nilan sa mapumbagyan kasusurgaw Allah wa abashiru bil jannati allati kuntum tu'adun ganan mapumbagyan kasusurga agyuto sunya baloya pramis rekano kapasada na ipagutad rekano nasabab ro nagyang kutuwa mu'min na miya baluis kanya nagkabantugyan sa Allah Ta'ala sa kiyapaka tukaw niyan sa mapia kabulusan yan
Nagyang ko to maninggapusan din so kapatay niyan ko kalimat la ilaha illallah. Dito, niyali Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Sa din sa tao, ay mabalya kapuspusan na maturuyan na sula ilaha illallah, nas kanyan na mapantaga kapatay na makasuldi ko surga wallah. Ganun. Pada mapenggulaw lamang urip no Allah. Nagyang kutuwa kipuroon ko niyawaw mga mu'minin sisa langit na pangalalakaan so mga paitaw na gusto mga pinto mga langit sa pakaing umano mga malaikat mga malaikat ko langit so niyawaw mu'min pala silang dun mabububaya sa urasuto sa taman sa piyamakituko niyan ko mga tunganay niya na makaslang sa maliwanag alawan niyo wagyang kaya tunganay niyo niyaw tunganay niya mu'min na makapamagila silang na gumakatutu na silang ko sa lapis ko langit ko dunia nagyang ko to makambibitiray silang na mapamanutuliran sugaganatan nila na mga tao sa diyang kaya dunia taro nila na sigiraw na dimbara amalay gaganatami taro niya na sigiraw na dimbara dusa ay gaganatakan. Taro niya na sigiraw na mapulid sa mapya na mapulid sa marata sa kagaganati koron. Gutero niya na sigiraw na miyataya miyate na tero ng mga malaikat na si makasagad kasi ami inulog ko isung kunara kadyahanan. Sopman sa mga baradusa ko Allah na dikirang kalakaan sa mga pinto ko lang ito Allah. Dikirang kalakaan kaplakabang kiran ng mga malaikat sa pusang miransi sa diyang kaya dunia kadiran dun ke bang wasok kaduyan la ilaha illallah diran dun ke bang wasok kaduyan si ko mga langit sa pamang niniran ko Allah ta'ala mataplis siran ito naulog niran si sa diyang kaya dunia na magumbasaid ng kutaniwa ang kutuwa baradusa ko Allah. Yang kota niyawa umiarat tiya ko Allah na ipuro din si sa langit. Sa mayroon kami sampay si kuwayamanan niya na mapuro ko mga langit. Nagturo ng mga malaikat ya Allah na katiso niyawa urip na kami arat tiya ka. Mimbar amal sa kapasimbaan niyan ya Allah. Miya naguntaman sa dinyan di kapagamal sa pantag sa suwaswat yan raka. Turun Allah ta'ala sa Quran. Turun wallahu ta'ala yang kutakat turu yan amyalo sa Quran. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hay ginawa amya naguntaman. Hay ginawa mitakna. Anda mitakna ku agama wallah. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية duduk kasih ikut Tuhan ka sa kasusuat nagu kapakas lang sa maliwanag. Fadkhuli fi ibadi natapi kadun ko mga urip na kan apa makasurgaan. Wadkhuli jannati nasul kadun ko surga akan la ilaha illallah. Sang ko tauras mga urip no Allah nagyang ko tuwa miyatang kada sudun su Allah ta'ala ikum yung firm sudun su Allah ta'ala itum yang kadun sa kanyan na pad ko mga urip na pumakasurgaan wallah nagyang ko tu magumput-tumputod na kapipiya ginawa agyang ko tu mu'min niyawaw mu'min sabab sang ko tu akian ganyan ko pramisun wallah subhanahu wa ta'ala ibalingid ng mga malaikat si sadyang kaya lupa sabab sadyang kutas kanyan na pungkulo pa napakatapi imbukulo pa sa kapagumbudian ko Allah subhanahu wa ta'ala mapunggulawlap na diyang kanan asosira no tuwa mga tawa mga baradusa ko Allah
napakasimpit sa mga kuburiran, sa pelupiton siran lupa, kukuburiran, na sa mga gusukiran sa kawanan na malambas si sa diwang, na sa mga gusukiran sa diwang na malambas sa kawanan na yakilibiran, diyan ni tanto kapakasimpit o kubur. La ilaha illallah. Ungay na sa siran o tuwan niya marati, ako Allah na pumbaloy sa mga kuburiran na madaya sa tama na madaya. Maulad sa tama na maulad.